guys! Magandang adlaw na tangtahan! Welcome back sa mga channel! Sekarang adlaw guys, gikan ko merkado dyan ng hapit ko pamiyabas dia. Tandaghan na, ang gisin sa helmet. Umatkado guys, press pa dyan ikado gikan tas punuan. Pusat pa ka rin sa nina. Kaya ka orin! Uy, ginoo ko! Rated SPG ka, pag-ilisa. Mamagang sa nina, ngay. Magkakaon ka na rin ay kay Lumoy. Umatkado oh. Uy, mga ligid! At amang bayabas gapon guys kay amang panit rigi ka na tanaw wag murder madu nga pagliso. Kani nga. Ay! Diyan besyo yo unsa na yo? Nasuri sayo? Mabusima. Brihi. Karang iganga. Love you, Daisa. I love you. Bapak ka, Daisa. Ano oh, ibot na sa ni ato bitaw. Oh, feel love the way. Oy, ginanawag si tatay ko na sa. Ano yo? Hahahay mong dayo. Bibi. Bibi to? Oh, bagong sunis. Ano sige ang sulis? Sige, good sunis. Oo, kita ito ba? Saan ba ng tiil ba? Anong muka dyan? Ligo-ligo kaya naman. Huy, ito guys, puro milo na kay para pagkatas na. Bago ka naligo na ka. Did you brush your teeth? Dalton! Dalton! Naglaag Miss Dalton ni abot mig kandihay. Awag na ang Dalton. Hala, gibidjaan ang tatay. Hala, danas una. Yo. Bangit po ito, no? Sila. Dalton! Ang asa dire? Nagngani ko kay rang inita. Siguro, sila ito. At ito na, ne? Mapit pa ba ito? Ito, wala ba? Unan sa man imong babaton. Iton. Di na naisukod atos bay. Nagsukod may gaon guys sa Casalite Rivers. Di mas kalakaton. Nag-call bito ko. Iton. Muto na mi. Bye-bye, Day. Ina, bye-bye. Love you. Pag binutag eskwela, ha? Nagawa kong liksi, guys. Ang dugaya man nakagawas. Nagunsa ka, ha? Gana. Kada ka na yung motor. Anong dugay man ka? Naginsa ka? Anong dugay ka? Di, ipabilin mi. Kay? At ang uban classmates kay one minusi. Ako si minusan. Kaya nga nung giminusan man? Nagpabudjag ka? Ama, oh. Ano? Dako sila po lami guys. Kaya gatid ko kulo with latik. Tapos dalto naglaag. Kulo. Jarapod. Nga nung ahang sanina imong gisuot. Diyan ako sa bahay guys. Huwag ang kamot og drenayb. Hala, kagbaon. Kulingan ang ahang palit. Nganong ahang man ang sanina imong gisuot. Sus ginuog na pangag. Imo nang baon ato kog kon ko ana kay pilian ka kadyo.
Ato gus merkado lisod pag hardware. Aw. Agka nang Yakult isid sa rep pero di na imnon kay bawo na nimo. Sid na sa rep kaw. Unsay imong ingong mama? Ayaw ma. Anong ang mo sa ninay mo gisuot? Naman sa man sa naraba mo pa'y pagsuot. Wala mong kulain kanina. No, randaghana. Bago balik ko ng labagapon. Pangagdig kang dako. Lakaw na. Sid sa rep ha? Agka nang Yakultra. Lakaw, magbike-bike ko si guys ni Hangjo. Na yung motor, dyan na palab dyan sa ng motor. Dari kas pikas dapat. Tabok, tabok. Lolo. Kas ang agira ha, kay hapon na. Labad ang ura ba? Lami ang magpahilot. Ay, Ako. huwi ang kamot. Hilot. Mapahilot ta ma. But, be. Ako'y hilot. Gakit man. Diyan kayo na yung motor. Plat, mana? Kuwag hangin ag... wahe. Yung motor! Dito day may kandihay guys, kaya nagsukod og gaon ni reverse. Diya ag flower girl, sa flower girl na may kuwang nag sanina. Hikapoy ko ba? Hapit pa dyan. O, dapat dyan dakap guys. Is kandihay. Dakap mo dahil mahapon na. Luyas, imong kuan be, plat. Mong bike, ligid. Motor! Njara lagi kayo na motor. Hoy, mong kamot. Ford! Nagaw na sig, smile. Jara kalikag na, wa nagmotor. Uy! Ana, naghinisong. Nandiyan na lagi ka kung wa nagmotor. Napaisa bilas. Napaisa ka motor. Tunasa, ayun. Katabang mo daghawid, mauka. Uy. Pangusog pod kay sakit ang kamot. Gi. Plat man day ning duha ka ligid uy. Nang ojo lagi pamat-maot na nimong naong. Pangag pagali ka magmat-maot pa. Na naman kastunga padaplin. Sige. Dalawa na. Sige. Ato na tamas na isa ako. Balik na kay gikapoy na ko. Ako may gikapoy nagtanaw ni mo.
Hapon na, bi. Madali! Tiyo, garaun. Kisa ito mong nakitaan, be. Duwel! Niyan sa mani mo? Niyan sa? Niyan sa pagka? Wa! Huwag ka nangisi? Ala. Ha? Amigo mo? Amigo na mo? Wow! Bau ko numil. Bau di ay. Ah, Isad na kay kuan. makatunga. Isad na kay mag-edit si Mama Bi labad ang ubi. Uy, ging balik man ka. Ito na. Basa na pa na mong likod mo pag-ilis o sanina. Panda ka sulod-sulod man ka. Huwag ganjid ka doon ka panda. Motor, patanga-tanga arabas karsada. Dako, nag-isip una ka. Ito na na. At ito'y batas sa motor, kaya kuida. Ubo na, inom tubig, dya. Itangig panjo imong likod. Pahaway na mi guys, kay hapon na. Ganun isumbong kang nanay, sa magsumbong ni nanay. Nakita ang dumil. Tsaka nagkita ning labay ramang good. Lisod pag di mo labay, kalsada man na. Pero ning katawa, di ka ni siya. Amigo na lagi mo. Bito guys, mara na yung vlog guys. Salamat sa isang pagtanaw. Sumbong-sumbong din is like si Marites nakahabad ra na. Mara na yung vlog guys. Salamat sa isang pagtanaw. God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye! Bye!